ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, padayon tang naghimo nining atong misa nobina. Ni anata sa ikapito nga adlaw sa atong nobinaryo para sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Padayon sa tang magampo uban sa mahal nga Birhen, sa pangaliya sa mahal nga Birhen, ang pagkahunong, pagkasulbad na nining pandemic nga atong giantos karon, o ang pagampo nato alang sa atong tanan nga mga benefactors o mga donors nga siging tabang sa ato dinhing mga panginahanglan. O garon maandam tas pagsaulog nining Santos nga misa, ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kadamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibubo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Kung ang espiritu mo'y nagmando kaninyo, dili na kamo sa ilalom sa balaod. Sayon kayo pag ila sa buhat niadtong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa malaway, hugaw ug hilas mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa luwasnong pangandoy, o uban pang magbutang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang mga buhat niining mga butang walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapaubsanon ug pagkamapinugnganon sa kaugalingon. Kining mga butang nga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Ang mga tawhanong kailibgon ug mga pangandoy gilansang na sa krus sa mga tawo nga iyanan ni Kristo Jesus. Ang Espiritu mo'y naghatag kanato og kinabuhi, busa siya usab ang pahariu nato sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang magsunod kanimo, Ginoo, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang magsunod kanimo, Ginoo, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala,
ni makig-uban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw ug sa gabii. Ang magsunod kanimo, Ginoo, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Sama siya sa kakahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga naghatag sa iyang bunga sa tingbunga, ug ang iyang dahon dili gayud malarag. Bisag unsay iyang buhaton mulampos. Ang magsunod kanimo, Ginoo, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud, sama sila sa tahok nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Ang magsunod kanimo, Ginoo, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayon ka. Sa Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa hirbabuyna ug kaningag ug uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya ug sa gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa way pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga o mga ngayukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga way timaan, nga wala lamang hibalui sa mga tao nga ila di ay gitamak-tamakan. Unya usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa pagsulti mo niini, imo usab kaming gipakaulawan. Sa Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao og makabuktot nga palasunon, apan kamo mismo dili gani mohikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpas-an sa maong karga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo naghulagway o kahintang sa atong tawhanon nga kinabuhi. Nga dinhi ay sulod nato na ay duha ka espiritu nga naglihok. Ang espiritu sa yawa o ang espiritu sa Ginoo. Iya man tong, di ba, nakadungog mo sa unang pagbasa, may kay pagka-describe niya, unsa ganito iti mailhan, nga naatay espiritus demonyo, matod pa niya dire, sayon ra kaayo nga mailhan ang espiritu sa demonyo, makita ni diha sa malaway,
hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios, kanabang kwan ba, idolatry, mga diwata-diwata, o uban pang mga Dios-Dios, ug sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, tanganas niyong balay, siging away-away, naa ba ni? Wow, niya, dumot ba? Hantod yun mga dao, mga damatay na lang, niya, siging simba, o niya, siging dumot, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, kanabang bahin-bahin ba, kanabang magkanya-kanya, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung pangandoy, ug uban pang mga butang nga sama niini. So, kamo karon, wa mo aning mga butanga? Naa mo aning mga butanga? Kato ba kung gisgutan ba? Na ato? Ninyo? Naigamay. Naigamay. Gamay ra sa dimong yawa. Nyag dako-dako sa dimong yawa. Kay kanimo man yung mga sign nga naa kay yawa. Or dili, naa naman ginanato ang espiritu sa yawa. Pero kaning mga buhata o magbuhat na tani pasabot, nagsunod na ta sa yawa. Bisag kung saan pa natog simba, mo na nga niingon si Jesus, pagkaalaot ninyong mga parisiyo, kay sige mog pakita nga nagampo mo, nagsige mog puasa, nga sige mog tithing, pero kining mga butanga nga yawanon kaayo, sige sa silag buhat. O na, paresa na nako, pare, sigig misa, unya, kining kasina, kining kalaway, kining kahakog, kahakog sa kolekta, uban pa, anang sigig buhat. So, alaot, kay gasunod ta sa Espiritus Demonyo. Nakaroon, unsa man sa mailhan nga nagsunod ta sa Espiritu Santo. Agi klaro San Pablo, ingon siya, ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkaminatudon, pagkamapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kami bitaw dinhi usa sa among problema, kana gyung mupatuyang migtug, kana bang di kapugong bas kaugalingon, mangmata magid unta mig alas 4:30 kay kanang manglimpyo lagi dinhi simbahan. Pero naagi uban na mo dinhi tuktukon gyud nimog maayo, sige gikag tuktok. Nya mo sanong na ikataw-tawran di manao ka balikan sa na nimog tuktok. Pero inighuman baya inig-istorya na mo magsigbag, sige der, sorry der. Nga naman, mapatuyangon sa kaugalingon. Dili ka pugong sa siging text, siging cellphone, hangtod na lang madugayan ug maayo. Hangtod nga di na Ginoon kamata. Mapatuyangon ba? Bilib kay kuani dinhing uban kay alas 4 pa lang ni anak kay maglid na sa rosaryo. Ambot, di ba kada sila mga dagma silang giagian? Naa sa uban na maglibog sa tabaw, sabi nila, ungo ba kani? Abot, magngit-ngit pa mang simbahan naman. Kaya magrosaryo lang yun. Sa pasabot ana, dipindi ra gid na nato kinsay atong gisigihag sunod. Kay kung ang Ginoo mo itong sundon, iya man tantabangan. Sa una bitaw, dito ko seminaryo, nya, bugo-bugo, biya gyud ko. Ingon ko sa Ginoo nga, Lord, di man gyud paigo nako ning among study period nga kutobra alas 10 gabi Nakupukaw ako bi. Mo gusto ko magtuon og kaadlawon. Ana ko. Nya kay di man may pwede magpa-alarm kay doorman kanang gahigda bi ba tapad-tapad. Ni moingon ako sa Ginoo, Lord, pukaw ako Lord kay di ko ka-review ani og nyas kaadlawon, murag di ko kapasar aning eksama. Nya mura man sa mangutanan akong Ginoo nga unsa man kang orasa gusto papukaw mo na sa basa, pero ako ra guna magtubag-tubag nako, pero Ginoo tingali to ko nga kuan lang mga alas 4 buntag yang amo ditong rising kay 5:30 man nga alas 4 buntag ko papukaw pastilan inig ka alas 4 gyud buntag naagi mo ana nako ano ba murag mo hapak ikapugwat nako tan-aw ko sa kong relo alas 4 gyud ana
Ambot ning akong mga kuyog dinhi muhangyo ba kanis Ginoo Lord pukawa ko or ningon ba kanila ayaw lang kog pukawa Lord kapoy man. Mapatuyangon sa kaugalingon dili makapugong sa atong kaugalingon munang porting sala natong mabuhat kay di ta kapugong. Nya moingon din ta tao ra manggod ko sao manggod pa dir gud tao ra manggod ko ayaw kalimti nga naa ang Espiritu Santo sud nato. Naa siya sulod nato. Ang ato ra gyud ang paggamit ra gyud niya. Kana bang ato ba siya bang sangpiton? Lahi man gud ning espiritu sa demonyo mga igsoon ug ang espiritu sa Ginoo. Unsa may kalainan? Ang espiritu sa Ginoo kinahanglan nimo siyang tawgon, "Come, Holy Spirit." Pero ang espiritu sa demonyo, siya ay magsigig panawag nimo, siging kablit nimo. Ana bisag ka ayaw lagi, ay lagi. Ang magsigig nagkablit kay ang iyang gamiton temptation. Unya ang sa Espiritu Santo unsa may ang gamiton? Kung ang yawa ang iyang gamiton temptation unsa man sa Espiritu Santo ang makatubag tagaan ako 100,000. Ito ba? Kung ang Espiritu demonyo ang iyang gamito nato temptation, ang sa Holy Spirit unsa man sa iyang gamiton? Wa mo kibaw. Ako si tinudan ni galibog biago pa mo sa nasuot sa kumutok. Ang gamiton sa Espiritu Santo conversion. Conversion ba? Change of heart. Kay kung dili ganita ma-convert, dili ta mausab atong kasing-kasing, dili mo lihok ang gahom sa Ginoo. Mo na ang tumong sa simbahan, ang misyon sa simbahan, ang misyon sa mahal nga birhen, ang tumong anong magrosaryo ta kada adlaw for conversion of sinners, change of heart, kausaban sa kasing-kasing. Mo na bisag unsaon pa nato og ampo, bisag magsigi patag nobina dinhi, bisag kada adlaw pa ka magsimba, bisag bawal kang muanhi lang gyapon ka kay you love that sacrament pero wa kay change of heart. Sige lang yapong kag kahakog anang imong mga butang, sige lang yapong kag pangigi anang imong asawa, kanang imong bana, silosa lang yapong kay ka, possessive kay kas imong mga anak, possessive kay kas imong cellphone, sa imong mga butang, sa imong mga alahas, sa imong kwarta, or bisyoso lang yapon kay ka, amo sabot ra ng Ginoo pa dir. Ako pala hubog ko, pero rosaryo biyan ko. Simba biyan ko, pero kaning hubog pa dir, kaning suyop, wala ni side bit kinabuhi ba? Saon manggin klipay manggin nato. Ana gani ka, di kalihok ang Espiritu Santo kay nagkinahanglan man siya og conversion. Mao bitan nang nay moingon ako, Padre, iampo ning akong banabi nga mausab. Iampo tangon pader nga mausab. Sakto dili? Uy, sakto ba na? Oo, murag sakto. Pero murag sakto. Pero dili oy. Imong iampo nga mausab, dili. Unsaon man nimo? Tabangi siya nga ma-converted. Kay kana manggong kausaban nga Dios nun magsugod na sa tao mismo. Nya kanus-a man ang tao mausab kun doon na siya nakita nga option in life. Mabitan ako ang asawa muduol nako, padir tabangi ko akong bana padir nga mausab unta dis iyang pagkagrabiha gid padir, bisyo, pamabay, inom, sugal padir, irresponsable kayo. Tabangi taw ko padir nga mosimba na ni akong bana. Nako ayan lang nagpasimba, gausik-usik lang sa gas panahon nimo. Di man sana mo hugs kolekta din yung adtos buwangan labay-labay la dito tag 100 tag 500 tag 1,000 pero dinhi oy mulingiw-lingiw ra na inigabot sa Cebu sa diyan nasa ning panguliktas paring kanahan dako mo ana man na nakuan lang nagpasimbaha sa pagkakaroon nga bisyoso pa na nya unsaon man nimo naku dad-a ang simbahan ngadto niya. Nya kisa may muda sa simbahan, padung niya. Ang mag-ampare. Ang asawa nga nagsigig simba, mo'y muda sa simbahan, ngadto siyang bana. Nya unsa may gitudlo sa simbahan, aron makita nga ikaw gikan kag simbahan, magkusmod. Smile.
Magyaw-yaw? Dili. Magsigig ingong, I love you. Magsigi og diktar, magsigi ihunong na, bantay lang ka, di ka mo nung bantay lang ka, kana mo na gitudlo simbahan. No, matud pa diri, kaluoy, kaaghop, gugma, kalinaw, kalipay, maunay atong dadon ngadto. O tanawa, nang imong banang bisyoso, kanang imong anak nga nagsigig suyok, nya sigihan imong da og ingon ani, kaning giingon diri ba? Atong kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, kalipay, pagka-truthful, pagka-manggihatagon. Kana kuno'y dadangad to sa imong bana o sa imong anak o sa imong ugangan. Nya gikan kag simbahan, unsa may madugay niyang masabtan. Lahi ara gid ano, ang akong batasan lahi gid ani niya. Wa manggug ko'y simba, kani siya gasigig simba, lahi jug batasan. Hangtod ana mingon na kapoy ding akong kinabuhi oy, kani siya relax kayo, musimba lang ko haron malinaw sad ko, dai pwede kong kuyog ni mog simba, di ba uwaw kay mo simba, ni kay dili oy sa kaadlawon lang ta simba dai haron wa kay tao makakita, kay nga ako mga sangga dito sa buwangan og sa hantakan makakita bugal-bugalan unya ko, kadlawon lang ta kanang ngit-ngit pa, adi kadlawon pa na, oy hangtod mahimo ginang lay minister, pero palahubog lang yapon. Magkuyog na og ang pare. Dili ay hubogotan. Mausa ba mo na siya, dadon nato ang simbahan, mo ni ang gitawag og evangelization para sa conversion. Ang Santos nga Rosaryo gisabwag sa tibuok kalibutan for conversion, for change of heart. Dad-asad na sa inyong balay. Nya kung unsa may yaw-yaw di Santos nga Rosaryo, unsa may mga mensahe sa matag misteryo, dad-o nato sa ato mga silingan o mga mahal sa kinabuhi. Ipaduol nato si Maria ngadto kanila, pinaagis atong mga batasan o binuhatan nga nagsunod sa Espiritu Santo. Kinibitaw rong atong mga kuan, kining atong mga online parishioners. Salamat kay ninyo. Kasagaran sa ilang testimony, Father, muhatag mi o among donation kay lipay kay mi Father nga nakabati sa imong misa og sa mensahis Ginoo pinaagi nimo. Ang gipasanginla nila nganong gasigi sila hatag dinhi kay dunay nang hitabo silang kinabuhi sa mensahis Ginoo nga atong gipaabot nila pinaagi nining social media. Pagkanindot no? Kaysa ang mugawa sa social media kanang mga fake news, kanang mga laway, kanang mga violence, kanang siging pang-usab anang mga naong nga ilis-ilisan ang naong laking atus naong babae. Way kapuslanan. Pero pulong sa Ginoo mo itong gisabwag pagkadaghan sa ni testimonya ug ang ilas ang testimony ilas ang gipaagi sa paghalad sa ilang mga donations nga hinato. Dili ba give and take? Nya kanang ni donate tungod kay nakaamgo siya og nalipay siya sa pulong sa Ginoo, nya mi donate siya. Unsa may saad sa Ginoo, iya sad nang bawsan og gatusan kapilo nga panalangin. Ug mao na ning gitawag natog the flow of grace. Flow ba? Baha. Ana. So kanarong ni donate na anay baha sa gugma o sa grasya. Ang wa mo donate manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita sa amahan nga mamahimo kitang matinud-anon sama sa mahal nga Birhen Maria. Ato karong himuon ang atong nobina sa ikapitong adlaw ngadto sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosaryo. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santos nga Rosaryo sa kanunay manalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya sa dihang ang kalibutan na puno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og bidasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosaryo ug tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan. Uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pagampo sa ikapito nga adlaw. Maghimaya ka Maria,
puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios ana kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga nga gihatag mo sa kalibutan gikan sa imong sabakan. Nga mao ang yuta nga gidebosyonan ug wala gayud tugki sa mga sampinit sa sala. Bulahan ang bunga nga gihatag mo kanimo diha sa pag-ambit niya sa among katawhan nga mga kahuyang gawas lamang sa sala, gihatag mo siya kanamo diha sa paghalad mo kaniya didto sa templo, aron mamahimo usab kaming templo sa Dios. Alang sa among kaluwasan, gihalad mo siya didto sa Kalbaryo aron magpakamatay sa krus. Bulahan ang bunga nga miturok sa paraiso sa imong ulay nga sabakan. Bulahan ang bunga nga napuno sa kahoy sa krus alang sa among kaayuhan. Bulahan ang bunga nga nagadala kanamo ngadto sa langit aron sa paghugpong kanamo sa himaya sa mga santos. Nangamuyo kami kanimo, o Birhen nga putli uyamot, nga patilawon mo kami sa imong mahal nga bunga, aron kun amo na nga matagamtam ang iyang katamis diha sa among pagpalandong sa mga misteryo sa imong santos uyamot nga rosaryo. Mahiagom kami sa langit nung kumbira, uban kanimo diha sa himaya. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa santos nga rosaryo. Ang inyong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga namunuan sa atong simbahan makakita sa tinuod nga diwa ni Kristo diha sa mga nagantos ug sinalikway. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangalaga diha sa gobyerno makakita na sa tinuod nga Kristo diha sa ilang gialagaran. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makapahulay na sa langit nung gingharian. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kinsang buktong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ngunit patanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa dugong ng santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kani Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami, magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalimay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, manap kanimo, ulan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami, mga makasasala, karunong sa tanda sa kamatayan. Karunong sa tanda sa kamatayan. magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alag kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iyampo mo kami. manglingkod sa makadiyot.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkabalaan. Apan mahitabo ra ning kabalaan nato kanunay kung magsunod gyud ta sa Espiritu Santo dili sa espiritu sa demonyo. Ang ato karong pasalamatan mao ang atong mga katawhan nga nagtabang nato aron magmalampuson kining atong ikapitong adlaw nobinaryo o kining misa niini karong orasan. Ang atong naglimpyo sa simbahan, ang atong mga frontliners, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang ato diring mga sakristan, o ang atong Eucharistic lay minister, o ang atong singer. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat po sa mga ni-offer, pinanguluhan sa atong bread and wine sponsor karon nga si Mr. and Mrs. Jerry and Maribeth Tanhay. Ato silang pakpak. Salamat kay ninyo. So, karong kuan, usbon ako pagpahibalo nga karong Sabado, atong pista, Oktubre 17, ang misa nato dinhi, alas 6 sa buntag, nya alas 10 sa buntag, mao ang atong pontifical, concelebrated mass, uban ni Bishop Medifil Bilyones, atong auxiliary bishop sa Sugbo. Nya sundani sa alas 3 sa hapon, alas 5 sa hapon, o alas 7 sa gabi nga misa. So, bisag asa lang ta mo pili ani, no? Nya kada misa, doon natay ighumas misa na atay ginagmay nga pabaon nga pagkaon, packed meals lang usa. Wa pa man di pa munta kalamisa kay social distancing man, no? Nya magpasalamat tas Ginoo nga ang tanan natong mga misa, 5 ka misa, doon na nay mga sponsor sa packed meals. Salamat. Nya kay manghatag man sa tagbugas ngadto sa atong mga 1,000 ka pamilya, manghatag tag 5 kilo rice o mga 3 tingay kalata nga canned goods, sardinas baka ug unsa diha biplo. Ang kaluoy sa Ginoo, kompleto na ang atong 100 ka sako nga bugas, nya kompleto na sad ang 3,000 ka lata nga canned goods. Praise the Lord. Salamat sa atong mga donors. Pero napag gustong mo donate, ato gyapong dawaton. Ngano man, sunod ay adlaw, wa na di ay pwede magyapon. Ang nakanindot din is ato mga igsuon kay inighuman na tog panghatag, napag nay mga pakapin, mga 2 ka semana, nga napag magsigig so dinhi. Ngayo, wa mi matagai pa der, wa gid mi matagai, sige lang sa taghatag, hangtod makapuno kita, usay gud maka-order tag additional na po na sad kasakong bugas, kay sige lagi ari kay ang ilang pasangil, wa gid mi matagai pa der, wa gid mi sayloan lang gid mi atong mga liminister. Ang pasangin lang ba liminister ba? Ma-impierno gyud mong liminister mo, yung tarongo nagpanghatag. Pero sige lang yapon taghatag. Ngano man kay mao man ang simbahan manghatag samtang naa pa. Pero ikadugayan gyud mayon ko ingna na lang oy nga nahurot na. Siya ikob sa tasigig solicit. Pero natin mahimo ato ginang buhaton. So salamat kaayo sa mga donors. Ginoo mo magbaos ninyo ug siguro gyud nga mabaslan mo kay wa pa gani mo makahatod sa inyong donasyon, nahibaw-an as Ginoo ang inyong kasing-kasing. So ato sang pasalamatan ang atong mga namalit sa atong love offerings slots sa 3,500 nga slots nato nga tag 1,000, ang ato nang nahalin as of yesterday is 1,389 na kabuo. 2,111 na lang ang available slots. So basig ugma ni, hurot na ni. So pagdali na mo, first come, first serve. Natag 1,000 ra man gunagod, pero dako kay mo nagrasyas Ginoo kay mabayaran gud atong tanan nga mga contractors. Isa yun ang gana og mabayaran sila kadakog kalipay ngadto sa ilang mga kauban nga mga katawhan. Nabitay mitawag nato dinhi, miingon siya nga
kana bas Padersiano, siging pahimo anang simbahan, milyon-milyon ang gasto, wa siya maghuna-huna nga ang napiktuhan karos pandemic, mao'y importanteng atubangon sa simbahan, kanang mga gigutom, dili nang magsigig project. Sakto, dili. Sakto to yung comment. Purting sakto ha. Atog yung atimanon ang naapiktuhas pandemic karon. Nya kining mga 18 million na tong project, 18 million nga project, 11 ka mga contractors nga naay mga taong gida nagtrabaho diri nakadawat og sweldo, pila man kabakba ang gipakaon nila niining panahon karos pandemic. Nya kining gipalitan nato aning ato mga materials, giordira nato, nahalinan sila, ila sad nang isweldo sila mga tao, pila masad kabakba ang atong natabangan. Nya tungod ani mga tampo, mga donations, tag 1,000 ka pamilya atong nahatagan, upat na kahigayon. Dili ba na usa ka pagtabang sa ato mga naapektuhas pandemic? Naataroy mga igsoong contractors, wa sila project, pero tungod kay nag-project tani, lipay kay sila, kay naa sila ikapadayon og hatag sila mga tao. Una, wa dayta magpanindot sa atong simbahan, wa ta magsolicit para lang munindot atong simbahan kay mag-project ta. Nanindot pang atong simbahan, nakatabang pata sa mga naapektuhan sa pandemic dinhi sa atong parokya ug outside sa atong parokya. Muna katong concern nga ato intawong online nga kuan, atong lapad-laparan ang atong panglantaw ug tan-aw na tuon sa epekto. Pero gisud pa din ako sa akong bulsa kining tanan nga donation, way mahimo. Pero sa tinud-anay, hasta ako ganing allotted nga stipend, ako sang i-donate og baos dinhi, wa na ko'y gidawat. Nga naman. Nang di man kumudawat, secured naman ko dire. Gipakaon naman ko ninyo. Mao na nga, wa ko'y gisod sa akong bulsa. Ang tanan nga gidonate sa atong kaigsuonan, kabong ng donate, na dapat na dinhi sa atong beautification o repair o expansion sa atong simbahan o ngadtos katawhan nga nagkinahanglan. Nahimo sa tang charitable karon kaayo. Ang atogong na hatag nga charitable assistance sa atong kaigsuonan ni adtong niaging buwan sa report nato sa atong financial statement month of September ning abot god og 1 million kapin ang atong nahatag nila. Pulos gina hinabang. Ug ako pa nang gisud sa kong bulsa, 3 million na. Ang mantinil man ng 1 million. Bitaw. So, padayon mo ha. Padayon tas pagtinabangay ug asa ta dadon sa Espiritu Santo aron mo resulta sa kalipay, kahiusa ug kaluwasan sa kalag ug lawas. Manindog ta atong awiton ang Salve Regina. Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, especus trasamen, a te clamamus, exules veniemi,
Yampo kami santa nga inahan sa Dios aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Kristo. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon uban sa mahal nga Birhen Maria, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalipay ug kalinaw ni Kristo.